Ang tulo ka ebanghelyo sa Lunes, Martes ug Miyerkules sa ikatulong semana sa Kwaresma. Adunay kalabutan sa ebanghelyo pagdomingo nga gikan ni Juan 2, bersikulo 13 hangtod 25 nga naglitok sa napulo nga sugo sa Dios o 10 Commandments. Ang ebanghelyo nga gikan ni Mateo 5, bersikulo 17 hangtod 19 nga akong pamalandungan, naghisgot nga si Jesus ang katumanan sa balaod, nga mao ang balaod sa gugma, o ang expectation nga mutamod kita ug mutudlo sa uban sa maong balaod. Maayong adlaw. Ako si Heidi Palapar, volunteer sa Archdiocese of Cebu. Ang ebanghelyo sa Miyerkules sa ikatulong semana sa Kwaresma, nga gikan ni Mateo 5, bersikulo 17 hangtod 19, naghisgot sa kasuguan sa Dios ug propesiya sa taliabot nga Mesiyas, ilabi na bahin sa ilang abolishment o pagwagtang ug fulfillment o pagtuman. Unya si Jesus nisulti sa iyang apostoles nga siya ang mutuman sa kasuguan sa Dios ug propesiya sa taliabot nga Mesiyas. Inay, siya gani ang katumanan nila, kay siya man ang nagpamatuod sa balaod sa gugma ug ang gipaabot nga Mesiyas. Nagpahibaw siya nga siya ang gugma o Ginoo. Sa laing bahin, ang iyang pagpatuman sa mando sa Dios, isip paghingpit sa balaod sa Amahan, ug sa saad sa pagluwas sa katawhan sa kahimaraot sa sala, nahasubay sa matagpulong nga namantala sa balaang kasulatan. Walay gitangtang, walay gipapas, walay kuwang, ug walay sobra sa igiingon pa. Gipahimutang gayud ang tanan sa Dios, ug gipadayon sab sa anak nga si Hesukristo. Maunang gipahinumduman ug gipasaulog kita sa Kwaresma. Ug gipasa kini diha sa mga anak sa Dios ug kaigsuonan sa atong Ginoong Hesukristo. Kita kinahanglan mutuman sa balaod sa gugma ug mutuo nga si Jesus mao ang Ginoo ug Mesiyas. Ug giabisuhan kita daan nga ang di mutuman sa balaod sa gugma o di mutuo sa atong Ginoo, isipon nga ubos sa gingharian. Ug di lang kutob sa pagsunod, palungtaron pagayod kita sa pagtudlo niini ngadto sa uban. Giapil gayud og litok sa atong Ginoo nga pagpaambit gayud sa maayong balita. Gipahinumduman kita sa atong misyon isip sumusunod ni Jesus. Apan kini dili mahimo lang sa kusog o pangagpas sa tawo. Gikinahanglan kini og grasya sa Dios o giniyahan sa Espiritu Santo. Hinaot paunta.